wakad pa sa gamay pa ko, mahilig gyud ko sa mga gitawag og larger than life stories. Movies. Kana ganing istorya nga mulabaw pa kaysa realidad. Superman, Batman, Star Wars, mga superhero movies. Dagang panahon nga bisan ang pinakakusgan nga superhero doon nagyoy mga weaknesses. Si Superman kung naa sa presensya sa kryptonite, maluyag gyud siya. Mahilig sad mi ni Levi musubay og mga kinabuhi sa mga simpleng tao nga nahimong artista o di baka singer. Malipay kayo mi makasubay gikan sa ilang pagsugod nga wala pa kayo sila maili hangtod nga sila nahimong ilado. Doon na layapan. Muatras na mi kon muabot gani sila sa punto nga dunay grabing kontrobersiya sa ilang mga kinabuhi. Maka-discourage gyud. Ang uban nagpatuyang, uban nag-adik-adik na, ang uban hala nagpataka na lang. Ikaupat karon nga semana nga nagsubay ta sa mga highlights sa kinabuhi ni Abram. Ato gani siyang gitawag nga hero sa pagtuo. Nakita nato ang iyang pagka masinugtanon. Gibiyaan niya ang tanan aron mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Nakita usab nato last week nga bisan dunay mga pangutana, misunod lang gihapon si Abram sa Ginoo. Kung nakahinomdom mo nga bisan siya atong matawag nga wow dunay super faith, na sinati sab nato nga siya dunapoy mga kaluyahon. Kahinomdom bata sa panahon nga niadto sila sa Ehipto human nakasinati sila tagutom. Unsa nga si Abram na makak aron lang siya sa iyang kaugalingon maluwas. Bisan hugot ang pagtuo ni Abram, dunay panahon nga siya sad huyang. Karon sa atong pagpadayon, makita na sab nato ang dakong sipyat dili lang ni Abram kundi apil na ang iyang asawa nga si Sarai. Unsa ganito ang saad sa Dios kang Abraham? Atong balikon. Himuon si Abram nga dakong nasod ug tagaan siyag daghang kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon sa langit ug himuon siyang panalangin sa daghang mga nasod. Unya, human nga ni saad pag-usab ang Dios bahin niini, kahinomdom mo last week, di ba? Nga gipamatud-an, gipirmahan gyud sa Ginoo kining maong saad pinaagi sa mga pinikas nga mga mananap. By the way, libre kayo mo nga mo-review sa mga milabay nga mga wali. Makita ni sa atong YouTube channel. Basin ang uban kaninyo wala makasubay sa tanan nga ato ang series. O basin gusto lang ninyo nga balikon, pwede kayo ni. Actually, I encourage you to review kay gantag pila ka adlaw malimtan na gyud dayon nato ang mga mensahe. Pwede pud mo mangayo og kopya ni Rosello ug di ba ka ni Jilik ug kinsa pa nga naay mga access sa internet. Pwede nilang i-download para ninyo aron i-save ninyo sa inyong mga cellphone. Karon sa atong pagsubay sa Genesis chapter 16, daghang tuig na pod ang milabay gikan sa maong saad sa Dios. Pila na ka tuig. Unya, kada tuig, gawas nga tiguwang na si Abram ug si Sarai nga daan, kada tuig, nagkatiguwang na gyud hinuon sila. Nag-anam-anam ka imposible nga sila mahatagan og anak. Nag-anam kahurot ang ilang pasensya sa pagpaabot sa anak nga gisaad sa Dios kanila. Busa, unsa may gibuhat ni Sarai, nga nakita gid niya iyang kaugalingon, nga murag dili namang gyud siguro ni matinuod. Atong tan-awon sa Genesis chapter 16, sugod sa verse 1. Si Sarai nga asawa ni Abram dili makaanak. May sulugoon siya nga babaeng Ehiptohanon nga ginganlag Hagar. Miingon si Sarai kang Abram, wala man motugot ang Ginoo nga makaanak ako. May patingali nga makihilawas ka sa akong sulugoon nga babayi kay basin pa og makabaton ako og anak pinaagi kaniya. Ni, kalain ba ani oy? Basin mo nay atong reaksyon labaw na sa atong panahon karon. Pero sabton usab nato nga sa ilang panahon common practice kini. Ang mga scholars nakadiscover gani og mga documents nga dunay balaod. Dili ni pasabot nga sakto niya. Duna sila'y balaod nga kun ang babae dili makaanak for some reason, ang balaod nag-ingon nga kinahanglan kini nga babae, ang babae nga dili makahatag og anak, kinahanglan siya muhatag og anak pinaagi sa usa sa iyang mga sulugoon. O kini isipon nga daw iyahang anak. So sabto nato nganong si Sarai maka-come up og niining klaseng panghunahuna kay common kaayo ni sa ilang panahon. Usasab kun ang babae dili makahatag og anak, giisip siya nga tinunglo.
Mausab nang maningkamot gyud ang babae ni adtong panahona nga makahatag gyud siya og anak bisan pa sa ingon ani na lang nga paagi. Pero bisan practice ni nila sa una, dili ni pasabot nga sakto ni. Dili ni pasabot nga uyon ang Ginoo niini. Apan karon, dunay opportunity si Abram nga mohuwat sa kabubuton sa Dios. O musunod siya sa suggestion sa iyang asawa. Tanawon ta unsay nahitabo. Adto ta sa verse 2 lang gihapon. Misugot si Abram sa giingon sa iyang asawa. Busa gihatag ni Sarai si Hagar kang Abram aron mahimong iyang asawa. Nahitabo kini human nakapuyo si Abram sa Kanaan og napulo ka tuig. Wala madugay na mabdos si Hagar. Dinhi atong superhero nakita nato nga natagak. Bisan nga giklaro na gyud sa Dios ang iyang tumanon ang iyang saad nga mismong anak ni Abram og ni Sarai ang makapanunod gyud kaniya. So ilang gi-analyze. Basin Abram, dili pinaagi nako ang imong liwat. Nakita man sad nato sa verse na napila na sila katuig gani sa Kanaan. Napo katuig. So buot pasabot duna na po'y pipila na katuig nga sila nagpaabot bisan human atong panaad sa Dios pinaagi sa mga tinunga nga mga mananap. Miuli si Abram og pirti siguro ka excited human atong hitabua nga misulti kang Saray misaad na pod ang Dios nga iyang tumanon ang iyang saad. Kita gyud mismo ang makaanak. Mituog gyud ko niya niini. Yes, makaanak gyud ta. Apan milabay ang mga bulan, mga tuig, napo ka tuig, wala lang gihapon. Ang excitement nga nag-anam og kahanaw. Hangtod miabot aning tungura nga ang ilang pagtuo mikunhod. Nga sila na mismo ang nangita sa solusyon sa ilang sitwasyon. Makita nato nga labaw na gyud si Sarai, dili gyud maayo ang iyang ginhona o gibuhat aning tungura. Pirtig yung sayo pa. Apan time pa, wa ba di ay sabta nakasulay ani? Kana ganing naghulat ta sa tubag sa pagampo. Basin og nagampo ka, nya dugay na nga unta ayuhon sa Dios ang akong sakit. Pila na lang katuig, wala lang gihapon. Basin nangandoy ka og naglaom nga unta magkauli og mag-usa na gyud ang imong pamilya nga dugay na kaayong nagkabuak-buak. Unsa man na ang imong gipangayo sa Dios pero wala pagyapon miabot ang tubag. Samtang naghuwat ka sa tubag sa pagampo, unsa man ang imong gibuhat? Unya, dugay naman kaayo. Dunay pipila ka mga pagtulunan nga atong mapunit aning istorya sa kinabuhi ni Abram. Ang duha nga atong hisgutan gikan sa gibuhat ni Abram ug ni Sarai. Unya ang ikatulo nga lesson gikan sa nahitabo kang Hagar ang sulugoon ni Sarai. Adto ta sa lesson number 1. Dili ko subayon ang makasasalang lakturanan para lang makabot ko ang akong gusto. Dili ko subayon ang makasasalang lakturanan para lang makabot ko ang akong gusto. Natural kaayo nga manlaktod ta kung mulakaw padung asa. Apan dili kini praktikal labaw na kon musubay kita sa kabubuton sa Dios. Makita nato nga ang pag-shortcut ni Abram ug ni Sarai nakapasamot sa sitwasyon imbis nga kini masulbad. Tan-aw nato sa verses 4 to 6. Pagkahibalo ni Hagar nga mabdo siya, gibiay-biay niya si Sarai. Tungod niini, miingon si Sarai kang Abram, gihatag ko si Hagar kanimo apan karon nga mabdos na siya, gibiay-biay na niya ako. Ikaw ang angay basulo niini. Ang Ginoo na ang maghukom kung kinsa kanato ang sad-an. Mitubag si Abram. Imo siyang sulugoon, busa, buhata ang gusto mong buhaton kaniya. Gikan ni adto, gilisod-lisod na ni Sarai si Hagar. Busa, milayas kini. Nakita nato nga imbis murag natuman ang ilang pangandoy pinagi sa ilang tawhanon nga solusyon. Nakita nato karon nga misamot na hinuon ang sitwasyon.
nang hinambog na si Hagar og kini nakapakos ni Sarai nga mahimong liwat nako, nahimo siyang inchik. Nganong inchik man? Kay na insecure man siya. Gasigi na hinuon og away si Abram og si Sarai tungod aning sitwasyon nga si Hagar tali anak na. Gipasanginlan pa ni Sarai si Abram nga iya kining sala. Sakto po din noon kay in the first place pwede raman gyud bubalibad si Abram, di ba? Hangtod nga gi-kick out si Hagar. Unsa toy lesson nato? Ayaw pang laktod. Don't take the sinful shortcut. Kay ang shortcut, it actually created more problems. Labaw na, again, tungod kay wala man gani sila mo konsulta sa Dios bahin sa ilang mga concerns. Gahimo-himo sila, gaplano-plano sila og ilaha, independent from God's will. Na, ambot, I recommend yun nga, di yun ni nato angay sundon. Lesson number 2. Magmabinantayon ko, batok sa inanay nga pati ubos, panaog nga bakilid, padung sa pagpakasala. Hinumduman ta nga human gisaaran sa Dios si Abram, gipirmahan sa pinikas nga mga mananap. Dili ni usa ka semana lang nga pagpaabot, unya na impatient na dayon sila. Dili ni usa lang ka bulan gikan sa saad sa Dios. Unya nakahuna na dayon si Sarai nga, sige akong ihatag si Hagar diha nimo Abram. Hinumdumi nga klaro kayo sa verse nga niabot sila 10 years nga nagpaabot. Significant kaayo ni nga detail nga gibutang gyud ang tuig. Pila na gani ka tuig sukad na tanom ang atong simbahan diha sa Tayod? Sakto, magwalo na ka tuig. Wala pa'y 10 years. Daghan na og mga panghitabo diha sa sulod sa magwalo pa lang ka tuig. Dunay daghang kadaugan, dun na usab mga kalisdanan. So, kasabot na ta, unsay bation nga maghuwat. Dili lalimoy. Maunang ang atong lesson, magmaigmat, be alert, magmabinantayon kay ang atong pagkahulog sa sala dili gina pinakalit. Inanay gyud ang ilad sa kaaway nga mag-anam-anam tagbiya sa kabubuton sa Dios. Magmata na lang tag morning, dayon natagak na di ay ta. Tanawon ta sa makadiyot kining maong verse. Human gipatay ni Cain si Abel, balik ta sa sinugdanan. Paminawon ta ha, kay ang Dios mismo ang nagsulti dinhi. Genesis chapter 4 verse 7. Kung maayo lang ang imong ginabuhat, magmalipayon kaunta. Apan pagbantay, kay kung dili maayo ang imong ginabuhat, ang sala mugahom kanimo. Kay ang sala daw sama sa mabangis nga mananap nga nag-atang kanimo aron tukbon ka. Busa, kinahanglan duminahon mo kini. Ang temptation naara gyud sa pultahan, nagsigi og panuktok sa atong kasing-kasing. Ang problema kay kanunay siyang nanuktok. Pirmiro sakit pasdunggan ang iyang tuktok. Samok, hawa. Moana pa ta. Apan sige ra gihapon og panuktok ang tentasyon hangtod ato na lang gipasagdan. Hangtod na anad na ta nga siya naa diha. Og hangtod amiguhon na nato unya ablihan pa ang pultahan. Alisto, bantay, unsay sulti sa verse ingon ang Dios, duminahon o buntugon ta ang sala. Even through my own experience, mauni ang akong na-realize over the years. Ang atong kaaway nga si Satanas, tintalon ta niya dili sa paghimo og mga dagkong lakang sa sala, apan tintalon ta niya sa mga ginagmay lang usa. Little compromises. For example, magsugod lang sa pagpanguha og piso, sunod 5, sunod 10, sunod 20. Magmata na kag morning nga ikaw gipriso na di ay kay nangawat na ka og millions. Mao nay style ni taning. Little compromises soon becomes big compromises. Okay ra na oy, usa ka paak raman. Okay ra na oy, usa ka suyo probitaw. Tilaw raman, wa bitay nakakita nimo.
Be alert, pagbantay, alisto, likayi ang mga ginagmay. Adtuon na nato ang ikatulong lesson nga nakabase sa kinabuhi ni Hagar. Makatuna nato sa gibuhat sa Dios kang Hagar kung unsa dapat ang atong buhaton kung lami na kaayo ipangita og solusyon sa atong mga sitwasyon imbis nga maghulat sa saad sa Dios nga iya kining tumanon. Bisan sa sala ni Sarai og ni Abram og bisan sa ilang pagdaog-daog kang Hagar, makita na sad nato nga ang Dios nga gituhuan ni Abram og of course ato usab nga gituhuan, Dios siya sa grasya. Verse 7, nakita sa anghel sa Ginoo si Hagar didto sa may tuburan sa kamingawan. Kini nga tuburan duol sa dalan paingon sa shore. Nangutana ang anghel kaniya, Hagar, sulugoon ni Sarai, diin kagikan ug asa ka paingon. Mitubag siya, milayas ako sa akong agalon nga si Sarai. Miingon ang anghel kaniya, balik sa imong agalon og pagpaubos kaniya. Unya miingon pagyud ang anghel, padaghanon ko pag-ayo ang imong kaliwat nga ang ilang gidaghanon dili maihap. Mabdus ka ug sa dili madugay manganak ka og usa ka batang lalaki. Nganli siyag Ismael, kay gidungog sa Ginoo ang imong pagpakitabang tungod sa imong pag-antos. Apan ang imong anak magkinabuhi nga sama sa usa ka ihalas nga asno. Kontrahon niya ang tanan, ug ang tanan mukontra kaniya. Magpuyo siya nga walay kalinaw, ug mupahilayo siya sa iyang mga paryente. Makita nato nga sa kasubo ni Hagar sa iyang sitwasyon, mabdos, gipalayas, magunsa naman lang siya. She was in a very desperate situation. Sa grabing kangit-ngit nga sitwasyon ni Hagar, nakigtagbo ang Dios kaniya. Dili man ang Dios mismo, apan nagpadala ang Dios og anghel aron ipakita sa iyaha ang pagpangga sa Dios kaniya. Ang anghel tanawa, gisultian siya kung unsay angay niyang buhaton, mubalik siyang agalon, magpaubos, unya gisaaran siya nga ang iyang anak mahimong nasod usab. Apan daghan ang makigkontra sa maong nasod. Sounds familiar? Makita ba ni nato nga fulfillment hangtod karon? So unsa may nahimong response ni Hagar human siya nakadungog og klarong instruction gikan sa Dios. Verse 13. Gitawag ni Hagar ang Ginoo nga nakigsulti kaniya og Dios nga nakakita. Kay miingon siya, nakita ko ba gayod ang Dios nga nakakita kanako og sa gihapon buhi pa ako? Mao kana nga ang tuburan nga naa sa tunga-tunga sa Kadesh ug Bered gitawag og Bir Lahai Roi. Ang pasabot sa Bir Lahai Roi sa ESV, truly here I have seen him who looks after me. Sama gani sa sulti sa asawa ngadto sa iyang bana, naunsa man ka, wala gyud kan makakita. Ang pasabot sa asawa, meaning wala ba gyud kay pakabana. Ang Dios dili sama namong mga bana nga usahay walay pakabana. Sorry mga asawa, apan ang Dios nakakita ug siya dunay pagpakabana. He cares. So, unsa may lesson number 3? Mao kini. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Actually, gikan na siya sa Salmo 118 verse 8. Ingna imong tapad, dangop lagi sa Ginoo. So kung naatay concern, ayaw katintal nga sulbaron nimo ang usa ka butang pinaagi sa imong kaugalingong pamaagi nga wala man gani ni dangop ni konsulta sa Ginoo. Ang aligribya usahay kay ang solusyon sa atong mga nahunahunaan, usahay kay harmless gyud kaayo sa sinugdan. Usahay spiritual pagani kaayo ang atong mga solusyon. Dili sala tan-awon, apan sa ato pang nakatunan, basta dili ni solusyon nga iya sa Ginoo, sukwahi kini og buot sabton, nagbuot-buot lang kita. Kini atong malikayan kon muhatag kitag panahon aron muadto sa Dios ug mukonsulta.
Unsa ganito'y sulti sa Proverbs 3, 5, and 6? Ang sulti diha, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Kitams, tultulan gyud ta sa Dios sa hustong dalan. Ang problema kay wala kita muadto kaniya aron sa pagpakisayod. Si Abram ug Sarai bisan sa ilang kasinatian sa Dios, sila midangop sa usag-usa. Sa ilang kaugalingong hunahuna, misalig sila sa ilang kaugalingon nga daw mas kamao pa sila kaysa Dios. Apan nakita nato kang Hagar nga siya midangop sa Dios sa iyang kalisdanan. Akong pag-ampo nga unta sa atong impatience usahay adto ta modangop sa Ginoo ug dili sa tao. Bantayan ta nga dili ta manlaktod ug basin maghinay-hinay na ta og katagak sa pangpang. Dangop sa Dios kun ang atong pagsalig kaniya mianam-anam kini pagkunhod. Tinhilang usa ta kutob. Next week atong tapuson ang atong sermon series nga nagsubay sa kinabuhi ni Abram. Tan-awon nato kung unsa ang nahitabo sa kinabuhi ni Abram. Feel free to read Genesis in advance. Salamat sa pagahin og panahon aron sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Thank you so much for your time. Thank you and God bless.